Tadaw kapat ko tu dabuhan ko podomiso kopi basian no dong suab tu binay ko ngawi ko ikot ko diti mantada maisak minay pagigium do ko kotopon ng suab oso gito buhan minority tunay ko no timpu sumogit tu binay ko ngawi nga nakahisaw na giyapay nasa kapay nakatahib do ditino kiba nakita ko do naikot na di bago timpu do mga matunan sak na giyapay tapi na yung ngabi suminuang so diti damin na suwab pamiti atuhon na Myanmar minoy pangomot na pay na dutitiad idatak dan hamin na bisop tayo pagikya naansak na dia pay diti so harvest time rice harvest time ido guvang lo kaminan na bisop na tayo pagi naansak na dia pay mongomot na di siya itino po nga tuhon na Myanmar diti tuhon na Myanmar tu siya na minagitatabang do mongomot nga manad siya diho inka manad maguno sa tira sa sad tot gininga ko ni takibado hope ya pod tuhon na okon kagajihan iti sang ano na pod atana diti tuhon Thailand nga tumazan so do pibogi zon do tiho iti hasil salon diho ang kosong na diho abi po diyang kaikot na di maya machine no manot yo gandalo kamay di pawihio no di otiho puntun no di yo pagikon no di no maguno dala do machine di papitong kiza do pay ang lami tabi na ko ngabi yun ako kahis na ginagawa na bisop to iti na pa hamin nagay iti nga nasay hihay do danaw ba iti tiana na po iti nga binahi nagay nga danaw hihay dapay ang untunay na dito tana pasumpa ko na nagay hamin kamazon iti na di pangizon mo dahil Maiku ba iti timpa Maiku iting sub-district kamay di ba kakadasan ng Maiku mantado kakadasan Tagaso do Maysot naikot do sinikap di ho oy daw siya mati na mga mot iti tuli ko swab so paminamanaw minabos na tadamin minoy kay pagigium na tinimbu bahud Maysot abikuang do kotob te kapukul 7 kotob katu ang kaikot ang mas karititiam ako po pukul 9 nom awi hide nomot iham naik na nomot no na itanak nini tanak do Myanmar tun Myanmar pa di titing tu pibohitan geti pibohitan do Myanmar Thailand geti Maysot iti da di gumu tuhon na Myanmar do sumuang na Thailand tu magigium siho do pangindapuan magibagya iti no di sumuang sa di iti kumalaja siho ipa di
dumadi do mo bufat iti gimana gidi kalaja do kontraktor kamay di uno do hamin si tanak to no man si tanak iba do jagung teka gandum deh ay mi tanak do Myanmar ti tingkakan atau aku dia paintangan kapayahan ko kumadya zo ikot na. You cannot imagine that I'm living just next to a rice field. My house is just next to a rice field. Amazing ganyan tabi na amazing na kaya no. Gaka na tabi pebabasan ang sando do kahis lagi na ba sa kondom ko dito ng anini ko pahay diyam anini pahay to ko inkan pahay to ko day paguloy kahis lagi na po na mintang sawadi pay na tanak taninit ba pabasian ang tabi basan belakata si madatama yang pay dia zo timinay mga abi